Aris ako sa issue lang ha. Samtang ang Cebu City government na ay almost 982 million supplemental budget number 1 nga gi-propose. Subject for approval ni sa Cebu City Council. Si Tomas, na ingos Tomas, lack of detail ko na. Detalye. Pero wala gyud tuhuas Tomas sa mga konsehal, padayon ang ilang budget hearing para pag-scrutinize aning giingon nga supplemental budget number 1. Wala tuhuas Tomas. Mas okay hinong na kag luloy mas. Hello, kana. History ni Tomas sa Dakbayan Sugbo kaniadto si Mike Rama pagpuli ni Mike Rama iyang itong gigulot ko Raul Lilman akong pamayoro si Mike Rama po itong naratol iyang gituman ang gustong Tomas pagka-mayor ni Mike si Tomas congressman iyang gisaway Vice Mike natikwang eventually iyang gikontrahan itong 2016 Pilis Mike Rama pagani ito magsigig-singgit si Mike Rama og Yawa! Pahawa! karon balik sa backward pa. Panahon ni Alvin Garcia, papa ni Raymond Alvin Garcia nga mayor pod. Panahon ni Alvin Garcia, iyatong vice mayor o niya gipapuli niya kinahurot naman ay niya tulo ka successive nga termino. Iya sa tong gipakita ag Bicol tungod lang itong away sa diskuhan sa Manila katong fuel angan sa diskuhan pagkakuan gikontrahan niya pilde. Damay pang regional director ato sa pulis kay murag nilaban ni Alvin agoy dito tikwang pong kapil pagka-mayor ni Tomas. Karon si Nestor iya gining party mate siya nag-pick up ani mo'y padaganon unya ang nahitabo kay murag wa man matuman ang iyang gusto. Una ang city administrator nga si Albert Tan, Engineer Albert Tan dili sa gusto ana. Si Nestor ko no, o ba pa city administrator, banga. Ay, ito yung nga, ang iyang, akong nadunggan lang ha, kay natuma naman iyang gustong himuong city treasurer, nalimot ko itong nga sa Toledo, si Kuaday Rivera. Mabot ito yung unang ibutang diha as city treasurer, huwag yung kalingkod, bisag, usak minuto. Dili mo sugod sa Tomas, may kaso na. Karon, ang gusto niya, si Ima Villarete, ang asawa ni Paul Villarete di ay. Hauman adto, wa magidsa, wa magyud matuman nga si Paul Villarete mo city administrator, iyang gisaway karon. Yan ani ni Tomas pero in fairness ni Tomas kaniadto abtik pa to. Karon si Tomas mura nag saguyo ng pikastiil. Hinay na yung kaayaw mo na luloy. Pero still ang iyang kiniya mo lang gyapon. Mura siya mo'y tagiyaan ni Dakbayan Sugbo. Mura pong silalay ba? Hinamdo mong wakwak nga murag siya rin makamaos probinsya. Perting ilarag yun. Ang ilahang mga kinaiya may ragyong na nga pildi. May ganis Tomas nakabalik pa as vice mayor. Paman matagpos Tomas, ganahan siya. Nga, bisag dili na sa mayor, vice mayor na lang siya. Ang tuyo niya nga, mayor po sabi sa gabi Kung doon ilalay sa probinsya nga gianggaag wakwak, si Tomas gianggaag luloy sa syudad, mayor sa gabi mura po siya wakwak hinuog magabi Naloko na. Bastang langasag yung klasiyag tao. Tanan na lang gibuhat sa iyang gipick up nga padaganon pagka-mayor nga mo ni daog. Ang iyang tuyo nga murag himuon niyang kiko-kiko kay gusto niya nga ang iyang mayor murag siya mo'y nagkupot sa remote control ug asang gusto nga channel adto mo sa lida. Karon di ay balinta dito supplemental budget number 1. Nagkinahanglan tagdugangan ang budget gawas sa approved budget adtong niaging 2025 nga karon mo gigamit sa 2026. Kaya i-approve ng budget before man na year end. Gawas o reenacted budget kung doon lagi kasungian pero approve na magdugang tag budget para sa basura. Patang kani parte pagkapalduha gid si Jimbo Borgonia ani abogadong tani gyud. Pero naahinti man og basurahan. Tinuod din ang ahinti kay basurahan yor pero bigi ka kagwanta. Kihalang kay pwede ra gyud tag mag-abot sa korte kay abogado bitaw ka. Akong naibawan yor, pwede i-refute nimo pero not dire kay suwaya na ka na mong recommend niya kani adto pag
So yan, patingugon ka rin. Ay lang, uy, naadis, uka. Naloko na. Sugot siya nga, giingnan siyang requestment niya. Interviewin ka na mo, boss. Ay, sus. Pag monitor niya sa live streaming, siya, ay lang, uy, naadis, uka. Alam niya ako, abogado ka, hadlo ka man na mutubag sa ordinaryo kaya na ako mga pangutana. Or, tingali, nalupig ka, hadlo ka, maniyag di mo. Anak ni Merle Abals Toledo, masig hadlo kang ilugan ato. Karon og imong tanawon si Jimbo perting haya-haya. Nakanegosyo pas Kapitolyo sa samang higayon dako pagyud nga tingali hinti porsyento siya sa basurahan nga mga basura gikas Dakbayan Sugbo ilabay dito sa Aluginsan hinungdan nga matud pang Mayor Nestor Archibald nagduga magkinahanglan kitag supplemental budget alang aning basura nga ipanglabay dito sa Aluginsan kay di ko gusto ang syudad hugaw kay tan-awon pre Tomas nga naik basura skilid. So, ug imong ko ano na pasus Jimbo ni ro yapayapan po na ayay lumipal do na sa. Man Jimbo kamundo Peter Calero puro mo abogado di mo kagwanta kihakit panitan tagi mo until election day. Ton mapildi mo nga mawa mo sa politika kay pirti mo mga buayaha oy. Naloko na. Tigil mo mga buayaha lalima ang inyohang gustong may tabo ayaw ninyong dawata ang hinabang sa Kapitolyo labi nagsisarsi bari 4 mo inaa. Ikaw po Jimbo sige po ka diag negosyo kay ibaligya ni mong kandidatura unya wa pa siguro ang gobernadora ibaligya po nimo unya. Ang ko ning little governor sa 3rd district pero binabaga announce kanahan ngano kutang na little governor kang umagay. Mao ba? Pagka ka mag-consultant kay hadlo ka magkatubang sa mga kauban nimong provincial board members para i-confirm ang imong consultancy sila may mo approve nimo. Wa man kay ka matubang ka abogado ka hadlo ka man. Karon dito mo sa ning isyuhang 500 million para basura. Supplemental budget. Sus karong murag yapa-yapa. Ay paldo na po. Igig Moreno ha. Lugos man ka rito. Mao ba? Igig Moreno lipay sa kayo iyam ning bayaw. Ang anak ni Anhing Chunsi Moreno o ni Cynthia Moreno mo'y naasawang Jimbo. Mo'y ako naibawan. Kato Cynthia Moreno nga hantod karon wanted kay dako na kay Boss Jimbo ani abogado ni. Wa na to'y kausaban ang iyang sentensya kay with finality na gikan sa Korte Suprema. Naay buhi kayong warrant of arrest. Alias warrant at tawag na. O niya, si Chonse, kaya namatay naman, ay na lang to. Pero, ang imong tanahon, maurag niya pong balibo, ang mauring na ipon po si Jimbo, nadugangan, hinoon. Pangwartay, lungsod ka ng Aluginsan, perting gamaya yun. Pero, nakakita sila, bulto kayang kwarta. Alang sa taga-Aluginsan kunuhay, nga gilangaw ng tamas ginhawa. Mao na ang problema ni Jimbo Borgonia kay ang langaw perti na pagkanaghana. Pasensya na maho ha, sorry kayo. Pero kinahanglan ako ning i-mention gyud tungod kay kining maong problema instead si Jimbo mo'y mosulbad sila mo'y nagsigig pangatawa, sigig pakpak kay nakasapi sila. At the expense pag-antos sa mga taga-Aluginsan nga perti pagka-problemahaan ang perti naghanang ng lupan tungod sa basura. Naawa Jimbo, ha? Kanang imong kabuang sa imong gihimo sa provincial board kani adto nga perti kang pagkaidlasa. Wa magani, I don't know, nakakita baka ni mga kapitan dito. Kap Jeffrey Sassel, nakakita na baka ani ni Jimbo yun. Kay, di magini, may palaging eclipse mo pakita rin kausap sa katuig. Si Jimbo, batay nihit kayo. Ako na bawan, palihog ko, refute lang. Ato, just paper, dangop, kaya kong basahon din eh. Hindi magiti ka interview na kinibalibad ka naman. Naadi si Uka, di lang ko, uy. Hindi magkagupabugado ka, mahadlo ka mo, mutuba ka rin kung pangutan ng simple kayo. Atong panahon na, wa pa ka mamaligyag basura. Wa pa to madungog kay ang basura paglingko naman, diri ka ni, meron diyang kaiwano, kay kauban mo provincial board. Wa ko kahibaw og nadayon ba ang paglabay basura sa Mandawi City padong sa Aluginsan pero kaning Cebu City 600 tons kada adlaw ang mahipos nga basura sa mga residentes ng Dakbayan Sugbo adto na padong nitong Jimbo. Pitin pagkanakuan ninyo. Ang pila man ang tipping fee per tonelada. Ingon si Mayor Nestor kung wa ko masayo pa 1,001 per tan. Ang usa ka truck mo kargag 22
kamo na 22 toneladas, kamo na kwenta na og pila. Kinakuha mi nila yun, ba? Di ba, ningos mayor nga, pila to, 3.3 million kada adlaw. Sus ko nakuha sako, tingnan din si Buburgon niya. Tapon, awa na ko na ikuha na kimuha, mabalik magmayo, pero karon ibalik ko na tungod aning supplemental budget ka nagungong karon para Jimbo. Naloko na. Hindi magkakara Jimbo Burgonia og imong tan-aw lang ha? Sus, magpakaroon ingnon, that was the first time katong niadto ko sa office of the governor na presscon. Mo dito Jimbo, uli kalit ra kawa. Oh, kadlok man mo kumprontasin ako nga automatic man ko. Og mo ingon ka nga pasuko ka gigi komentaryuhan ka na kung ngil adi tungod sa ngil adi mo binuhatan Jimbo, wa gyud ko problema. Kiha. Og moingon sa ka nga physical imong gusto, wa po siguro kay prepare man itagdag ko di ay. Kasi nakay 5 ka kumo, ako usan, okay na ko. Ganun dili man gyud kamo pakita di sa kamo tubag. Tubaga ang mga pangutana nganong nagsige kadihag pangahintig basurahan. Wa na bagyo kay kliyente nga moduol sa imong opisina nyor. Kay og maka-duol ang mga kliyente, mga big time nga mga client ay paldo ka dito. Pero magtuon kang maayo. While karing basura, monitoring, manugo pag ang mga GOs munisipyo, aron pag-ihap og pila na katonelada na yabo nga basura diya sa inyo. Nilngiga ni Jimbo pero buya ko, ang ako lang yun, ani, sus, mo ni abogado nga pagkaalugon sa, di man eskwela, I don't know, San Carlos man UC, namay mga USGR, murag, Wa may laing subject ni nanunaan sa environmental law ra bagay siguro. Ito na, sa paghipos basura dito lokinsan dito lahat. Kaag naong ginani bugaduha programa lang. Appeal gani ka politika member. Mo appeal bakas 2028 ini file mo from day one. Tagaan giti kag higayon daily. May lang na ay daghang kang isyong mo tumaw nga mas ma-overtake sa imuhang isyo Jimbo. But every 5 minutes, every day, 5 minutes ka. Except Saturday and Sunday, kaya manglaba mi. Oh, ba? Alas 8:05 na, bubalik ko man ani, si Peter Calderon, sunod, human sa NCCP nga interview. Balikan ta mo, standby.